Gisugda na pag-andam ang mga barangay covered courts o gymnasium nga lakip sa pahigayunan sa mga misa de Gallo. Gihimo kini aron makuha-kuhaan ang mga tao nga motambong sa misa sa mga simbahan. Hugot nga health protocols ipatuman gihapon atol sa maong kalihukan. Ang detalye ni Nico Sereno. Gipreparar ning mga staff sa Barangay Tabuk, Mandaue City ang ilang gym. Nabisi sila sa pagdayan-dayan sa stage alang sa Misa de Gallo. Gikan sa mga lanterns nga ginama sa mga batanon, ngadto sa backdrop ug uban pa. Gawas ni ini, gisugda na sa pagpahimutang ang mga lingkuranan pagtimaan sa social distancing. Ikatulo ka tuig na kini nga magmisa de Gallo sa barangay gym. Distansya ang ilang nahimutangan gikan sa Fatima Parish sa Barangay Basak maong nakatabang nga dunay misa sa ilang lugar. Apan aminado ang mga opisyales nga hagit karon ang pagsiguro nga matuman ang tanan nga health protocols. Gawa sa mga monoblock chairs, ang mga bleachers, may mga markers na sab kung asa mo pwesto ang mga tao. Maski kuan Pasko, wagi ka nang pahuway ang ato ang COVID no nya. We'll make sure lang po sa side sa SK sa barangay nga kanang ato lang pong kanang namutabang lang pud ta og kanang monitor sa ato ang mga katawhan nga mag-maintain gyud og kanang physical distancing. I-proper ang kuan katong proper na tong kanang guidelines pud sa kuan health protocol ba. No nga i-separate ang entrance ug ang exit. Bana-bana sa barangay, dili mula pa sa 200 ang pasudlon sa gym. Siguroon sab nila nga makadeploy ang mga tanod ug barangay personnel aron mubadlong ug mag-monitor sa tanan nga manimbahay. Kontrolon gyapon ang musod kay base sa EO is mga 75%. So ang atong gym ato nang gi-count pilay capacity. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.